DXDC Radyoman Report. Human nga napasakahan na og kaso ang sospek nga sininita si Pada Pagatpatan 70 anyos, nagapagawas na kini og pamahayag ang sospek ngadto sa kapulisan sa Buhangin Police Station og iyang gimakak og dili siya mao ang nagbuhat sa krimen sa pagpatay sa iyang katabang na ilang si Sheila Han Aylag Saway 29 anyos. Nahitabo ni atong adlong Domingo sa Dika Homes kabangti aning syudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armen Davao nga pulis sa Major Junella Piderio, acting as station commander sa Buhangin Police Station Gubutsyag nini nga subay sa ilang gihimo nga pag-imbestiga ngadto sa sospek. Iyang gilimod na sumala pa sa sospek nga gisugo lang siya ni adtong tungura. Siguro ni Piderio ang sospek siya gihapon ang matawag nga primary suspect tungod siya ang nakit-an og nakuhaan sa CCTV footage nga naglabay sa patayng lawas sa biktima. Ang ginadilay niya. Nasabutan usab sa pamilya sa biktima nga dalahon ang patay nga lawas sa Don Marcelino mga adlaw. Dinitabang nasab ang lokal nga panggamhanan sa Don Marcelino, Davao Occidental. Gikan sa Buhangin na Police Station kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.